Maayong hapon. So karon nag-abot na si Mother Earth. So naganhi siya dinhi kay na siya ipakuha dito sa Bring House di ay. So daghan kayong salamat sa tanan. Ila ni Mama Rosa. So kani siya hinilisan. Kani siya hamonada. Kani siya humba halakadaghan. Kani siya sampay na. Unya kani siya nakasave ta sa oil. Pwede na nato siyang naisaging aromatic na siya kay oil na siya sa baboy. So daghan day kayong salamat no. Uni sa baboy ma? Yes. Unya si Jay nagkauna na siya sinugba didto. Oh. Hi guys. Da. Mayong hapon so karon di ay mo adto na ko sa eskwelahan. Wala ka nindog ta sa bike oy. Hala. Uy mga kidots. Magbike-bike sila. So kay alas 3 naman hala. Matik na dayon ang maringpag. Ato sa eskwelahan. Kita magsugok-sugok kay para madali rata. Kalas 3 sumday kapin. Kalimot ko. Save na tong panyapon guys na nahinatag si Mother Earth da. Daghan ang gihatag ni Mother Earth. Greenhouse. Dina ang repairs. Manguli na po dayon ni na kong classmate nga gwapa. Pictures. Maning kakay. Apa ni teacher lampaso pa gani mo. Loh, uli na ka? Dali ra kayo ang oras. Ali chika. Wala sa imong hud. Pila ya grado? Ha? Pila ya grado? Pila yang grado? Pa. Uli nami kay human na mig meeting. Sa una grade 1 wala mi clearance. Karon matik ng clearance sa meeting ay sa grade 1. Aman inyo made? Sa matarong mama. Sa pa, gunito sa pa. Pilang tindira ba? I-vlog si Donnie. Ay naman nagiyo pa dira. Uy, yung tigil mura kani. Murag mo sakiton. Guys, mga unata among sudan kay humba hinatag ni Mother Earth. Diyan na ami. Uy, basin inyo na iya buha oil ba na siya sa baboy. Pwede na itong ikuha na sa saging. No, no. Soy, no. Nakasabol na batik ko no. Ha? Pagwa. Di ako sa hindi ka kura. Sabaw. Ulo, nagluto si Luloy sa ulo. Pinakadalan sila. Kaya nakadala mo sila, ba pa ni Jay. Ano na Jay? Ilang grado ni Jay ma? Dako siya grado. Pila gani? Apil siya sa ano, Oral. wala siya na apil og honor pero sa secondary siya nga. Isa ra ang dili pa ka basta sa ilaha. Kinsa ma? Amot lang. Amara. Kinsa nang amara bi? Dokdos. Adlalo uy pud ito. Kay murag tulungon siya nga bata nang meeting di ko kang Jay niya na gipakita ang yet ijara. Ipakita ang grado
sa akong anaconda. So, muna to. Line of it na. Yes. Then, okay, tanan. Ng et kanan. First greeting, nagkatulog man eh. Ma, ano sa pinakadako niya ma? 89. 59? Yeah. 89, 87, 86, kabaay ng Tinoy. Whatever and ever. Nga na ay tag 100 na amot para sa bisita. Yehey! Magkaon na kami. Ikaw day panik kakaon. Ayaw mo na. Oh! Uy, abri sa ko. Kinta man na. Hindi. Ha? Ana pag Ali te panghapon. Ali. Eskwelahan. Meeting. Ay, panihapon gidi ay. Panihapon. The next day. Good morning. So ang timpo karon namo perte yung kusuga nagbuntag ang ulan. Unya kay maglugaw data. Lugawan na to ang Margarita. Okay. Para ganahan siya pagkaon ba. Lamig gid sad ang lugaw man buntag sayo kanang di permi bitaw. Diyos ko ay magaw sayo pa kayo na ang sounds na kiri-kiri. Lamig siya lugawan oh. Loud. Tuwa si Princess kaon sa baungon sa iyo kaayo. Di ba rin pait niya? Pait man ni Guro. Lamig man. Ha? Sabis mo na. Agad na rin kaya nahulog. Sa'yo pa kayo na may sounds. Okay. Kaban mo na ko karon? Apet. Good morning! Hala, mag-anhimi sa gardenan. Kasama ko si Bunsoy. At saka si Loyloy, nagtigway pa ng baboy. Nay. Anhiyo na mo, diri amo ang garden. Tanaw na mo umahang batong. Sanay update ato. Sa armas si Bunsoy. Dani kay murag gulay sounds dani kay sa balay duol ang sounds. Nga na magoy bidukihan diha sa sentro abot munang kinumpasay.
Ang tugnaw murag ice no. Haha. Tanawa siya. Nagilamunan loy o di. Ning kuan na, ning hambog. So mo ni amo ang talbos ng kamuti guys. To ara. Da. Hala, unsa man ni? Ala, bulanghoy. Dani mo sila gahapon. Ginani na mo. Murag bukdo-bukdo siya kay aron magunod. Makaon ang unod, makaon ang iyahang dahon. Tura among dahunan. Wala, nagkatay na among sitaw, guys. Oh, ang uban wala pa. To, butangan ko ni siya. Wala ko ni siya abono. Pero okay ra, magyapon no abono. Tambok man dyan mo. Kuan, kini ang iti ra ba iti. Tura. Puli-pulihan na mo ang bungay kay duha ra ka buok.
Lagi pang sap-sap raman ni Muloy. Tawa yung bunsoy, oh. Ang king agi ni bunsoy. Ay, ko na ang... Hmm? Namatay dah. Kena. Nanay, nung bijukihan nilang imang ko, ginoo ko. Hindi na. Tanawa dito na dito. Wala ba eh? Namin sila ni mama ang maglaag niya. Balagtuan ah. Ang motor gibilin ra ilan sa kamada dahil yung magbaklay na ni kadalog kaayo. Nagkaris gay gibilkoy. Nandog kay guys. Na basing nagandog kay grabe ka dandog. No pagid agaga. Nay gitara ni. Kadus mo. Magkad Indak may kada suya mauna ginang tarot. Kinsa man na? Ha? Lo. Until Tara guys, danlog kaayo. dili hadlok to si Maring nanghinlo si Maring nauwan man gyapon. Tuwa na kaning duha ka perti gid. Jay, kaon na Jay. Ano Jay? Tawaga si Bunsoy. Amat si Bunsoy Jay. Ano na soy? Gabi eh. Ay unya na. Hawa tiya. Princess. Ah, may tae. Doon, nagkita na.
Wala pa yun. Hindi, ano natin yun. Kauntan. Sabi ka. Dala ba? Lagi matagag. Babaan ta. Wala na tayo na. Jay na ka? Jay? Hindi ba nag-asin? Numit siya. Dapat na na traveler ng Mumbai. Ano kinap? Ito din. Sila garlic da. Pinanion na dahil ang sila garlic. Balat mo kaya? Kalau kita napagkat kung dito kaya. Bukan dito. Kung sa ito ang... Ito ang ano. Kung lahin. Bago mo nga. Ayan. Ako kalugaw naman. Naglugaw naman. Liya, ikaw na siya. Ikaw na ba? Pwede yun. Wala din si mamang kito sa kamada. Sila karoon Uno. natin. Si papang... Lakaw-lakaw. Ano? Dala ito panguan sa bata. Ikaw na ba? Uwi.